Another beautiful day para sa tuwan tanan. Bilis ng panahon. Ikaupat na karong adlaw sa simana mga kapamilya. Today is Thursday. Busy na po ta mag-throwback sa ato ang mga mga pictures. Busy na taga kuan ha, pangita og unsay pwede. Ay pang throwback uban pa. By the way, mga kamorkada, i-follow ko ninyo kay sa ako ang social media account. Pwede ko ninyo i-follow mga kamorkada sa ato ang sa akong DJ Joe Romantico. Pwede po ko ninyo i-follow mga kamorkada sa Instagram Joe Romantico and YouTube channel Joe Corny Vlogs. And pwede gyapon mo mag-follow sa amo ang social media account ang MOR Cagayan de Oro. I-search lang ninyo ang MOR Cagayan de Oro. Yun Salamat sa mo ang sa ato mga bag-o nga mga mga subscribers or mga followers sa ato ang Facebook page. Yun. May buntag sa mga drivers nga mga nagkumbati karon diha. Hello sa inyong tanan. Ato mga jeepney drivers, may bundag, motorela, tricycle, habal-habal. Ato ang mga angkas drivers. Ato mga bao-bao drivers. Mga van drivers. Dump truck. Multicab. Taxi drivers, bus. Ayan. Hello sa iyong tanan o sa uban pa. Hinahinay lang mo sa inyong mga pagpadagan mga kapamilya kay ganina lang yun karong buntag lang yun na ay na aksidente na naligsan des may kasinglot taguluan. So tiguan pa yun ang naligsan mga igala. O bonggo pa yun ang nakaligis. O ingat-ingat mo na sa inyong pag-drive ha. Sabi na to, mga dump truck na to, maintain mo sa inyo mga mga bossing. Mga, pila ba yung mga speed limit ba sa heavy equipment? Diba? Dapat supposed to be na ay, na ay lang muna ng mga law, diba? Sabi na din kung nana syudad, gining sulod sa syudad, naku, dagan, rabay kayo mga dump trucks drivers. Naportiha kayo madya sa sentrio. Yung mga dump truck na, utang lagi ni mo mga 60 man siguro mga dagan nila na, kita ga 20-40 ta. Kaya traffic, pero sila wajod. So ingat-ingat lang mo dia ha. Para rabi yun sa inyong sa seguridad sa tanan. O sa inyo hapon, nga di mo maka-aksidente. Kaya na, balhog yun mo yun. Basta pasakwan mo Para bagyan na din So ingat-ingat lang ha. Reminder sa natin sa itong mga buutan ng mga drivers diha. Yung anyways, belated Happy Independence Day mga kamorkada. Kumusta man inyong mga pag-apply kagahapon dito sa ato ang Kalayaan Job Fair? Na ay ubay-ubay ka mga kuan gahapon na hired on the spot. Yan, ay na hired on the spot gahapon mga kapamilya. Na pila ba? It's 15 sa locals ug overseas adunay 25 ka buok. And adunay mga na partisipante ng mga local employers ug overseas ug upat ka government agencies. Yan 62 kagahapon ka mga local na mga employers, 22 ka overseas ubay-ubay gyapon Upat ka government agencies including na ang Office of the President mga kamorkada. Sos! Partiha yun kayo. So congratulations sa mga tawagan o mga waiting o sa mga na-hired on the spot. Congratulations sa inyo ha. Good luck sa inyong bagong trabaho. Anyways, alas 9:27 na. Caller Tanas linya. Ay, Linlin. Sunod na ka, Linlin, ha? Ako sa na-cancel lang ga. Imong tawag lang ga. Alright. Sige, tawagin ko ninyo. 0995-335-2093. Yan. Oy, wanna greet sa kay Chico, Solis family.
Og sa iyang bana nga si Ryan Chico ug sa iyang anak din nga si Rayland Reyes from Ermely Esparcia. Uy, ubana ni Brother Bernie bitok-bitok. Yan, hello sa intanan da. Linlin, unya na ka Linlin. Di kasulod sila Linlin. Bantay ka lang yun. Alright, babe. We have a caller nas linya sa mga Chico family. Nagasulod yun sila. Hello, good morning. Hello, good morning, Joe. Good morning. Kasama ni siya si Ermely Esparcia ni. Yes, Ikon sa man mo, Brother Bernie. Yagaw. Ig-agaw mo. Asam, taga-asam ang ka. Nagamanolo for this. Iyon. Nangangko na ni Brother Erpo. Kay pari mga apelido, giangko na din kanya kay sikat man. Pag dili bitaw to sikat si Malvern Esparcia bitaw di gyud niya ang konon. Bitaw ay unsa lingaw nimo sa kinabuhi lang ga Ermely. Kanang Bantay Bata. Bantay Bata. Yeah. Kumuspila na day imong baktin day diha. Oo, gamay pa. Ha? Gamay pa. Gamay pa pila isa ra ka bok? Isa. Yeah, pila edad na? 1 year and 7 months. 1 year and 7 months. Asa man si Mister? Partner nimo? Buas sa nagtrabaho. Nagtrabaho. Asa man siya nanginabuhi lang ga sa? Nag-uma lang, oy. Nag-uma-uma lang. Yan, inig-ubat abot sa gabi mag-upa-upa pod. Yahan. Ha ha. May kay kumanag ano? So excited na kay papauli ang bana oh. Kasi kamo ra sa imong anak Ermely. Oh. Yan. O, sige na, i-greet mo mga kaubanan diya. Go! Hi, great ko sa mga taga-Sabangan, sa akong silingan, nga silang Dailin, si Nini, si Auntie Bibi, ug si Uncle Alex. Maoral na, Joe. Alright, kana lang. Pwede mo request of Yeah, what song? Unsa man na Ermely? Kanang walang iba. Walang Iba by Ezra Band. Bao ba ni? Alright, tagan salamat Ermely. Ingat always. Bye-bye. There you go, ang atong unang caller sa Ermely Esparcia, mga kamorkada, mga mix. Good morning, shoutout lang ko Jobe sa kumbana nga si Lucky sa Banal ug sa ako din Tita Linlin nga nagsaba og tanan taga Bukidnon. Naminaw karon nag MOR. Sheila May di ini Kuya Joe des may bikingon. Daghang salamat sa inyo ang pagpaminaw di og MOR. Wanna greet naman. Alright, later on ako din basahan ng uban ha. Bago sa din nato atong second caller nga si Mariching. Mariching, pasok! Good morning. Good morning, Mariching. Taga-asa man si Mariching? Taga Opol. Lawaga. Sa Lawaga, Opol. Ayan. Kumusta man, Mariching? Unsa may lingaw nimo di karon, Mariching? Manglimpyo, then naminaw og imuan. Yon. Amo na imong partner di ay? Nag-duty. Nag-duty. Ako po nagtrabaho. Trabaho po ka? Oh, Asa man ka nagtrabaho, Mariching? dala sa Forest View. Yon. Kumusta? Pila na inyong anak ni partner nimo? Ha? Pila na inyong anak ni partner nimo? Duha. Duha na. Mga dagko na. Aga gumay pa. Gagmay pagyapon. Aman sila karon na ibilin sa aman na magibilin baggage counter. Nasa... Sa Mama. nasa imong mama. Tawagangan. Okay, back subject ang imong mama karon. Madam, back subject sa ka madam ha. Kaya nang nabuhi tama. pa yung taon na imong mga kuan may muang ikaw say bahala da madam. Alright. Sige lang ga, Mariching, ipang-greet na imong mga kamorkada na lang ga. Go! Greet lang ko sa taga-taran, sa Lawaga, Magpulong family, Kalikis family. Og sa akong anak na si Jidan, di birthday niya ugma. Og kay Vincent. Og sa akong bana dayon, greet lang ko nasa Bulwa nag-duty karon. Yan. Kisa yung bana? Si Buganli, dayon. Para ganahan ba? Si Benji. Ano siya pangalan? Si Benji. Benje! Gigreet kang Mariching. Kisa man nag-birthdayhan sa inyo ha? Kasi advance happy birthday kay... Sa Jidan, sa kisa- akong kamanguran nga bata. Ay, yan mo kamanguran. Advance happy birthday sa iya. Ugma ni siya. Oh, guma. Yan. Alright, salamat Mariching. Unsay Salamat, request mo lang Joe. ga?
This I promise you. This I Promise You by InSync. Nakalimot ko. Yan, sakto ba ko? These, sa InSync man siguro na siya. Yeah, InSync na siya. Sa InSync man na yun. Yon. Alright. Sige, salamat lang ga. Ingat, Maricheng. Salamat, Joe. God bless. I love you. Bye-bye. I love you too. Tanawa, oh. Joke ra. Lumawi. Bitay, babay lang ga. Ingat always na. Okay, bye-bye. Alright, there you go. Alas 9:33 na kamarkada mga migs. And unang duha ka mga callers para sa ito ang My Only Request mga kapamilya. Right now, kamarkada. Commercial breaks ako kadali lang. And then sa itong pagbalik dayon, yan na, syempre ang ipang request sa itong mga kamarkada.